Hello mga iring banbanan. So welcome back sa akong YouTube channel. So naata diri karon sa kuan Here in the Dubai, and welcome to Dubai. Habibi, come to Dubai! okay, again. Hello mga iring banbanan. So welcome back sa akong YouTube channel. So naata diri karon sa kuan chalet store. So mo ni siya mga iring banbanan. So invite people around. Yes. This is YouTube, my friend, YouTube. Okay, yeah, I'm vlogger. Yes, study show. Oh yeah. So if you want to try their food, please come and visit. So let's start to do it, mga iring banbanan. So mga iring, wala mi kalibutan kung asa na mi dapita aning Dubai. Naabot mi og kanang saan ni Alpahidi ni siya, ma'am? Saan nga lugar? Yes, nami karon diri sa Alpahidi mga iring banbanon. So mao na ni siya. Naglakaw-lakaw in town mi mga iring. Mangita mi diri og iri nga balhibuon. Oh yes, banbanon yun siya. Mao ni sa indayuha na mabayang kurampag. So mao ni siya. Habibi! Come to Dubai! So what is this, my friend? Oh wow. So my friend, what type of this bread, my friend? It is Bread? yeah, Yeah, this will 1 dirham. 1 dirham. So this is Pakistan bread. Yeah, this Pakistan. So this is good. Yeah, this good. Yeah. So mga iring banbanon sa YouTube channel, so we discover the bread from Pakistan. Wala yung baby. Hi baby. Bawal mo guna sa YouTube. Mao ni siya. So This side also have Pakistan. so mga iring. So you can see the bread, how to cook bread, parata. So say hi to everyone. Hi. So say hi. Hi, From where are you from? Pakistan. Pakistan. You can speak Pakistan. Yes, I am I'm YouTuber from Philippines, Oh. Dubai. Oh. So try to say something to Pakistan, mga invite the bread. Hi. Yeah, so mo na siya mga iring. Thank you so much mga friend. Welcome. Bye. अच्छा है Ache. हाँ टिकटॉक No, it's YouTube. I'm YouTuber. हाँ आइबा So say hi to everyone in Pakistan. या बक्सर So you speak Pakistan, speak. या गुड नो Habibi! Welcome to Dubai. So padulong nami uli mga iring banbanon. So mo ni siya diri ang Algobayba or Safadi. So manguli nami. Wala mi kita og harang ni kuan ni Johan kay busy iyang panagat. Nami mga iring banbanon. So mo ni siya mga iring. This is life of kuan ni siya. So mo ni siya mga tindahan. So mga iring. So daghang kay manok siya. So kilom-kilom na gid siya mga iring banbanon, no? Ngit-ngit na gid siya.
Pabagid ka managat si kuan. Uga. Nga diri kanang kuan na. Services. Uga pa kunos kuan, uga pa kunos sa marriage. Asa man unsa balita? Katang dihi anay bayan. Wala oy. Una na ko. Oh. So padulong nami uli mga iring banbanon. So mo ni siya diri ang Algobayba or Safadi. So manguli nami. Wala mi kita og harang ni kuan ni Johan kay busy iyang panagat. Nami mga iring banbanon. So mo ni siya mga iring. This is life of kuan ni siya. So mo ni siya mga tindahan. So mga iring. So daghan kay mga siya. So kilom-kilom na gid siya mga iring banbanon no, ngit-ngit na gid siya. Pabagid ka managat si kuan. Uga. Nga diri kanang kuan na. Services. Uga pa kunos kuan, uga pa kunos sa marriage. Mga iring banbanon, welcome back. So continuation sa laag no, yesterday og karon. So nandito tayo sa Wafi Mall kay mag-char ta dito. Mo ni siya mga iring banbanon, mo ni siyang area diri sa kuan Odmeta. So class kaayo mga iring banbanon no. Mo ni siya ang area nga Al Madina no. So this is the small fountain here. It's colorful, it's very beautiful and peaceful and nice building. Yeah, very nice building, and I'm here near metro station going back home. Yes, muna siya mga iring. Udto na kaayo. Muna siya area diri mga iring. Nindot siya diri. Peaceful of mind. Na siya no. Pero ang other side, animon siya mga hospital ng class. Dagan siya hospital diri. Yeah, muna siya, oo. Muna siya mga iring. Mulabang kurong taon mga iring banbanon kay kuan ka ng mauli na sad ko. Muna going back home para i-relax kay init kaayo. So muna siya mga iring. Mulabang ta kay kuan no. Nice kay dire. Ingaw ka na kuan dito. Thank you so much for watching my YouTube channel. Sa mang oras, sa mang takna, sa mang lugar mga iring banbanon, punos ka sakit o punos ka lipay, ichika mo ilaglag natin. Shalala, bye bye mga iring. Bye, God bless to everyone. Bye.